Grabe, kusugang lupad. Pura na kapag. Dah. Abay, oh. Na? Oh, nadari, oh. Kaka? Oh. Kinakuha kayo, oy. No. Tara magkuha. No. Tara mo ba? Sakto. Hindi ko ba? Basta kakuha tayo daron eh. Hello. Ha? Unsa ko na inyo nakitaan god? Siyat ana nyo dede ha? Salamat ay naula ka kita. Ha? Hoy. Hoy. Iluon man to ulo nyo nakitaan niya. May una nakakita niya sa plano nimo. Ako yung nabuduol. Dayon. Siyempre, ako yung muduol. Chika man na, chika. Kayo. Grabe ha bay. Pagkalabi una dito. Ayaw sa muduol. Ako yung muduol ani. Sige god ah. Hala ka, puti kayo. Pastilan. Wow! Bakalaw. Uy, una, uy nakakita. Ako at. Hi, kuya.